Mipakanaog nga karong adlaw og desisyon ang korte sa kaso sa brutal nga pagpatay sa mag-aagang babae sa dakbayan sa Talisay niadtong 2008. Kay naman ang maong nga niluog nga krimen, gichap-chap ang mga parte sa lawas sa mga biktima ug gilabay sa bukirang bahin sa Talisay. Lalaking akusado gikonbikto samtang agswelto ang iyang hinigugma. Si Nico Serino sa report. July 2008, nakapaukay ang brutal nga pagpatay sa mag-agawng Eva May Peligro o Gwendolyn Balasta sa usa ka private subdivision sa Talisay City gumikan sa Panagbingkil. Gitagud-tagud ang pipila ka bahin sa lawas sa mga biktima o gilabay sa nagkalain-laing dapit sa Sugbo. Ang nachap-chap nga bahin sa lawas napalgan sa Talisay City, Minglanilla, Naga ug Toledo City. Human sa 8 ka tuig, gihukman ni RTC Branch 23 Judge Generosa Labra si Richard Gudilusaw nga mabilanggo sud sa 80 ka tuig human mapamatud-i nga sad-an sa kasong double murder. Samtang gipakawaysa sa korte si Jean Antoinette Medalye hinigugma ni Gudilusaw tungod sa kahuyang sa mga ebidensya. Nagdumili pag-isyu og pamahayag si Gudilusaw nga na-emosyonal human sa promulgation. Samtang si Medalye nahuwasan sa desisyon sa korte. Nalipay. Kay at least nahatagan sa jud ko og kana bitong chance paghihapon nga mabuhi og normal life. Oo. Plano nimo man ani ma'am magagawas ka? Mangita na sa future nako. Plano karon sa abogado sa akusado iapilar ang desisyon sa korte. Ang sentro gud sa desisyon based man lang sa affidavit, no? Yang kaybaw naman tanga katong affidavit. Napirmahan man ko tungod sa pagpanghulga sad, no? So doon na juris ba. Muna itong ground nga nung moapilar ta. Kahinumduman, una nang nakonbikto ang laing sospek sa krimen nga si Joseph Celiar ug nahukmang mabilanggo og 20 ngadto sa 40 ka tuig. Sa interview sa telepono, gihangop sa abogado sa pamilya sa mga biktima, Attorney Julio Cesar Entice, ang desisyon sa korte nga nagkonbikto sa gitumbok nga utok sa krimen. Gipasabot sab niya ang pamilya nga huyang ang ebidensya nga nagtumbok sa kalambigitan ni Medalye sa krimen, mao nga gidawat na lang nila ang hukom sa korte. Nico Sereno, Balitang Bisdak.